Magamit man ka ang orasyon mga idol sa akong kauban nga hinatang sa iyang lolo Dokyo. Ano yung mga idol oh. Amo nang paligid ni padung sa tripod mga idol. Kay og dili gyud ni madaog mga idol. Oh. Mapugos ng gamit ang hinatag sa akong kauban nga orasyon sa iyang lolo nga si Lolo Dokyo. Ano yung mga idol. Hapit na ni magsugod pag-alis sa mga idol. Kay og dili gini mo daw magamit itong orasyon ni Lolo Dokyo. Matod pa sa akong kauban mga idol, epektibo daw kayo nga orasyon ko no. Kay kabilin pa daw sa iyang lolo, sa iyang lolo, sa iyang lolo, sa iyang lolo, pa sa iyang lolo. Daghan ang lolo na mga epektibo dun eh.